dako ang atong kahigayunan sa pag-uwan dinhi sa siyudad ug sa probinsya sa Subo ug diri sa among mahimutangan sa Panglao sa isla sa Bohol. Dili kanaog na ang share line dinhi sa ato sa Subo ug sa Central Visayas. Doon natay latest weather forecast karong hapuna. Samtang maabot na pila ka oras sa lay atong waton ug ipakanaog na ipahibaw na sa mga oil companies kung bilang specific na amount sa aumento sa presyo sa gasolina, sa krudo, sa kerosene ug sa liquefied petroleum gas karong simanahan. Samtang tungod sa pagsaka sa presyo sa itlo, nakakitang alternatibo ang atong mga konsumidor. Frozen eggs mo ilang gihimong alternatibo sa mas mahalon na itlo. Unsa ba ni kaluwas ni pasidaan ng Department of Health o simpleng mo resultang kadaot sa paglawas magkanang napuak na itlo o ipamaligya diya sa atong kamerkaduhan. Samtang ang Department of Migrant Workers kung ganong nisalikway sa awhag sa deployment ban sa mga overseas Filipino workers sa Kuwait, kinibisan kung doon ay laing Pilipina na kinugos o kitmatay. Matay lawas, i-dump up na disyerto sa Kuwait. Una sa doon tayo update sa National Basketball Association o sa nagpadayong paningkamot ni LeBron James pag-apas sa all-time scoring leader sa all-time scoring title na gihugda ni Kareem Abdul-Jabbar sa Wapasya Mahimugso. Sulti, ayaw hilo. Pagkabana, ayaw pagloob. Imbitado ka kada hapon sa binayluay nga gawas sa Panahom sa Kilumkilom. Live gikan diri sa Panglao sa Bohol, malipayong Kilumkilom, Subo, Kabisayan o Mindanao. Kumusta ang inyong imtang sa Panahon? Ihog pahibaw kami sa quality sa atong audio o sa atong video. Di na tungod sa itong mikropono, tungod na sa akong tutunlan na nagkarat aron mahibaw ta kung maklaro ba ninyo ang atong broadcast karong hapuna. Ang atong kahimtang sa panahon, mas dako ang kahigayunan sa pag-uwan. Is ato sa Subo, is amo sa Bohol, sa Negros Oriental ug sa Siquijor. Si Pag-asa Visayas Director, retired, na si Oscar Tabada ni Ingon, mas dako ang atong kahigayunan sa pag-uwan ngunit ini pagkanaog na siya share line sa ato sa Kabisayan. Ang syudad ug ang probinsya sa Subo, mas dako ang kahigayunan sa pag-uwan, although way uwan karong hapon sa akong susi sa mga rainfall advisories sa Pag-asa diri sa Bohol. May daghang uwan karong hapon sa atong silingan nga probinsya sa Leyte. Sugin limi sa latest nga kahimtang sa panahon sa syudad ug sa probinsya sa Subo. Mausab ni ang kahimtang sa panahon sa Tibuok Eastern Visayas, sa Tibuok Central Visayas, sa Misamis Oriental, sa Caraga, sa Davao Oriental. Ni kanaog na ang shear line nga mao ang panag-abot sa bugnaw nga hangin amihan o sa init nga hangin gikan sa Pasifiko. Muresulta ni sa patak-patak nga pag-uwan, pagpanugdog o pagpangilat o posibleng nga pagbaha o pagdahili sa yuta patul sa heavy rains nga gipasidaan sa Pag-asa. Paghatay natong ideya asan dapita ang uwan sa ato sa Bisayan karong hapon. Alas dos karong hapon, gilawatan ang rainfall advisory para sa Tibuok Bohol, para sa Tibuok Leyte, para sa Tibuok Southern Leyte. Samtang alauna 12 karong hapon, gilawatan ang rainfall advisory sa Bohol, sa mga lungsod sa Buena Vista, Inabanga, Danao, Lila, Lubok, Luway, Sagbayan, San Isidro, Antikera, Balilihan, ug Katigbian. Laing rainfall advisory ang gilawatan sa Pag-asa alas 12:39 ganin ang udto para sa atong silingang probinsya sa Leyte, labi na sa mga lungsod sa San Miguel, Tang-alang, Pastrana, Bontabon, Pulita, Dagami, Barugo, Bulag, Batngon, Cloban City, Losa, Panawan, Lo, ug Santa Fe. Laing rainfall advisory gilawatan alas 12:31 ganin ang udto para diri sa atong nahimutangan sa probinsya sa Bohol, sa Batuan, Bilar, Hitafe, ug Panglao. Mao ni pagbundak sa kusog nga uwan sa amo sa Panglao kag ganina, undo human sa pipila ka gutlo wara tong abdi usa ka oras nito ang uwan, wa na mobalik hangtod karong hapon. Dunay gamay nipis kaayo nga tutaliksik, pero mawa ra sab dayon
Musta man ang inyong kahimtang sa panahon. Palihog isulti niya sa atong comment box. Magtutaliksik usahay sa Cebu City. Sigo ni Sam Dapin. Mo'y nihatag nato og situation sa kahimtang sa panahon. Nagtutaliksik kadiyot diri sa Talisay City. Sigo ni Virgilia Baguhin. So, patak-patak yun pag-ayo ang uwan din sa atong syudad o sa probinsya sa Subo o sa Tibok Central Visayas o sa Tibok Eastern Visayas. Ang di maayong balita, mao ang pagkahinayon sa dakong aumento sa presyo sa mga produkto sa lana sugod karong simanaha, Martes. Karong simanaha ang schedule sa pagpasaka sa presyo sa gasolina, sa krudo, sa kerosene. Katutunan ng sunod-sunod na simana na pagsaka sa presyo. Banabana sa mga eksperto sa industriya sa lana, musaka ang presyo sa gasolina o 1.30 ngadto sa 1.50 kada litro. Gibanabana sa musaka ang presyo sa krudo, gikan sa 85 centavos ngadto sa 1.15 kada litro. Gibanabana sa mga musaka ang presyo sa kerosene, gikan sa 1.10 ngadto sa 1.50 kada litro. Kung dili lang gasolina, mao'y maumintuhan karong simanaha, hasta ang liquefied petroleum gas. Itagdang umintuhan, banabana, 9 pesos o 50 centavos ang kada kilo. Ang schedule sa pag-usab sa presyo sa mga produkto sa lana kada Martes sa buntag. So karong Martes, Enero 31, katapusan yung ita, pagsugat na itong bagong tuig, gilihian ta, usaka sa presyo sa mga produkto sa lana, goodbye na to sa Enero, saka na sabda sa presyo sa mga produkto sa lana. So, dili maayo ang unang buwan karon tuiga sa takda sa presyo sa lana. Samtang ang presyo sa liquefied petroleum gas kasagarang usbon inigsugod sa buwan. Unya sa Miyerkules, Pebrero 1 puhon, ang pagpatuman ining 9 pesos o 50 centavos kada kilo na aumento sa presyo sa LPG. Tungod sa kamahal sa presyo sa itlog, saligi ang mga konsumidor nga mangita og alternatibo. Ang ilang nakitaan, frozen eggs. Ni uso sa kamerkaduhan dito sa Metro Manila. Hatagi mi og feedback palihog din sa Subo, doon na ba say mas barato tinuod nga frozen eggs na gipamaligya. Kaya mo'y gihugupan sa mga konsumidor. Ang frozen eggs dito sa mga merkado sa Metro Manila gibaligya og 55 pesos ang kada kilo. Mas barato ni sa itlog nga gipamaligya karon nga moabot na og 10 pesos ang praso. Matod sa mga tindera sa frozen eggs dito sa Metro Manila, dili tinuod ang pagdudang nga gikan ni sa buak nga itlog. Ilalang gi freeze. Matod sa mga tindera, gikan ni sa mga itlog sa mga poultry, ansang mga shell wa mo gahi. Tugon bitong mga humok ayo og bye-bye nga itlog mauna ang ilang gigamit sa frozen eggs. Ang Department of Health ni pasidaan na mahimong muresulta sa food poisoning ang pagkaon og buak nga itlog. Kung mabuak na gong itlog, ma-expose na to the elements ang itlog itself. Mao man ang safe kay nang atong itlog kay maayo kay nang eggshell kana bitong bayanan sa itlog. Protected kayo ang content sa itlog. Mo nang manimog buak sa itlog, mas maayo imong gamiton dayon. Pilino pasagdan kay pila ka oras sa kusina, langawan na, mabigasan na, masudla na og kagaw, iska na og abog, hugaw nga tubig, negro nga mga hugaw des kusina, sagol na sa imong itlog. Muna'y pasidaan sa Department of Health. Di ta mangaon, bisag unsa ka barato, sa buak nga itlog. So ang salig sa mga tindera, dili ni buak nga itlog, di ka ni sa mga humok nga itlog. Ang ilang gi himong mga frozen eggs. Kanusa man mahibalik ang naandan nga supply sa itlog, kung mahibalik sab ang kaubos, ang naandang kaubos sa presyo sa itlog. Daotang balita gikan sa Philippine Egg Board, abdan panig sa katuig ang krisis sa itlog. Hilabihan day ko nung taasa ang cycle
ng itlog. Matod sa chairman sa Philippine Egg Board na si Gregorio San Diego, kung mutuotan niya kay siya labing barato sa industriya sa itlog, karon pa magsugod og import ang mga negosyante og itlog sa mga parent stock. No, kini ba mga tunoy o mga himungaan na may gamiton sa pagsanay karon nga madasig sa pagpangitlog ang mga himungaan. Maabtan pa nag-usak katuig. Una, makabuylo sa pagpangitlog kining import karon nga mga ginikanan o mga parent stock. Ato pa, ano sa mga sugod ang krisis sa itlog? Gayon tapos sa Disyembre, sabot ba nga unya nasab sa gayon tapos sa 2023, makaangkon o mas barato itlog tungod kay mahibalik na ang regular supply sa itlog. Kapait na ang Departamento sa Agrikultura dili makahimo o mas lakton ng mga paagi sa pagbalik sa itong naandan na supply o presyo sa itlog. Ang Department of Migrant Workers ni Salikway sa auhag sa mga senador sa ubang sektor, bahamtang og deployment ban overseas Filipino workers sa Kuwait. Ngunit ining kamatayon sa usa ka babae, sa usa ka Filipina na trabahante sa Kuwait, nagigatahong gilubos sa wapapatya ang pateng lawas gidamok lang sa desierto sa Kuwait kaluuya sa biktima. Pero sigun sa Department of Migrant Workers, dili sila uyon nga mag-deployment banta. Ay una, naghan ka ayong mga Pilipinon nagsalig sa pagpanrabaho diya sa Kuwait. Hibong mupila ka Pilipinon diya na nagtrabaho sa Kuwait, 155,155. So kung mag-deployment ban ko no ta, asa man manginabuhi kining 155,155 overseas Filipino workers. Asa man og makaon ang mga sakop sa ilang pamilya nga nahibilin kini sa Pilipinas. Ikaduhang rason nga nung dili mo pahamtang og deployment ban ang Department of Migrant Workers, dili madaot maguba ang relasyon sa Pilipinas ug sa Kuwait. Kung mahitabo na simbako, mas madaot pa. Mas kontrahan pa hinoon, mas maapiki pa ang mga overseas Filipino workers. Kung wa na'y tarong kabubuton ang gobyerno sa Kuwait, mudawat nila isip langyaw ng mga trabahante. Mga haskog tubang, sa guwag ko'y kalibutan ining deployment sa mga overseas Filipino workers, pero ng argumento nga mamiligro ang panginabuhi sa 155,000 mag-deployment banta, mag-ibaratuhan ta sa mga Pilipinhon ng mga trabahante. Maybe, atong si kauna ta maglali sa deployment ban, ato kahang i-assess, unsa kaluwas ang mga Pilipinhon nga nanrabaho sa Kuwait. An argument could be made nga kining usa nga namatay, dili ni angayan nga sipon nga tinuod na mausay na hitabo sa laing 155,000 mga trabahante diha karon sa Kuwait. Maybe isolated incident ni. Unsa may mga lakang nga himuon sa gobyerno karon dili na ni masubli. Mautiyali na ang ngayon tukion sa atong gobyerno. Ikaduha, nang balaka nga masuko ang gobyerno sa Kuwait kung mag-deployment banta, mas importante nato nga kukay ngisi ang taga Kuwait sa atong gobyerno isa kaluwas sa mga Pilipino, dili na ikabugti. Oy. Bisan unsa ka maayo nga diplomatikong relasyon niya pang ihaon, simpako ang mga Pilipino diha sa Kuwait. Kanang kabalaka nga dili tagdon og tarong ang Pilipino ng mga trabante sa Kuwait, wa na bitaw ni tagda og tarong. Ma ikapila na ning namatay karon. Nabiktima diha sa Kuwait, nakaangkon maghustisya. Mga sakop sa pamilya sa mga biktima. Insister ang Department of Migrant Workers ang gikinahanglan kuno karon more safeguards para sa overseas Filipino workers. Kung hadlok ko ini kon ang atong attitude dili ta mo ban ay mangita lang ta og makiangayon nga sitwasyon sa mga trabahante, magdahan kini mga employers sa Kuwait, mag-anad ang gobyerno sa Kuwait, okay ra man di Pilipinas, dag atong lubuson ug atong ihaon ang ilang mga trabahante kay nagsalig man sila trabaho dinis ato. Okay ra di sila. Giauhag ang Department of Migrant Workers na
patuman tong gihimo ni kanhi Labor Secretary Bebot Belio, Tomas Belio, mo ini pahamtang og deployment ban tungod sa kamatayon sa mga domestic helpers sa Kuwait. Silang Joanna de Mafalis atong 2018 ug Jenilyn Villavende atong 2019. Atod sa mga overseas Filipino workers, human sa deployment ban sa Kuwait, ni-improve ang ilang working conditions. Sukwahi sa hudlat sa Department of Migrant Workers nga masuko ang gobyernong Kuwaiti o kontrahan na hinoon ang mga overseas Filipino workers, ni-improve, mas maayo na ang working conditions sa dulan 155,000 ka-overseas Filipino workers sa Kuwait. Kining labas nga auhag sa deployment ban, tumaw ni sa kamatayon sa domestic helper na si Jubellee Ranara. Ansang patayng lawas, nakit-an sa disyerto sa Kuwait atong Enero 22, kahilabihan kakulatado, hilabihang hanang samat. In fact, pag-autopsy sa patayng lawas na kaplagan, bilugos si Jubellee Ranara niya nagsabak. So doon na intaw ay bata, kayang taguangkad, diyang gihaw siya, ambog sa disyerto, ang iyang patayng lawas. Patayng lawas ni Ranara ni abot din sa Pilipinas atong Enero 27. Matod sa mga sakop sa media dito sa Kuwait, giandam na ang mga kasong kriminal batok sa employer Ranara. I don't know, pagani ilha. Sa ang employer o ang gobyerno sa Kuwait, wapay hangtod karon. Anong nahitaw ito? Anong napasagdan ito si Ranara? Ang Overseas Workers Welfare Administration sa iyang bahin, nag-andam na pagpasaka o mga kaso batok sa manpower agency nga nag-deploy ni Jubellee Ranara dito sa Kuwait, ang Catalyst International Manpower Services, ngod sa ilang kapakyas sa pag-monitor sa sitwasyon ni Ranara sa iyang employers. Huwa mag-uidaganan ang mga domestic helpers. Igabot dito sa Kuwait, kuhaon ang ilang pasaporte, kanang practice wagin na badlong. Department of Migrant Workers. Deployment ban na ta, karon pagbalik na to o deploy sa mga overseas Filipino workers sa Kuwait, kuhaon lang gihapon ang ilang pasaporte, di sila makapauli. Nagdaug-daugo na sila sa ilang mga employers. Lain pag yung lisod, ato mga domestic helpers, naaman na sila sa suod sa mga Pinoyanan. Unsa man pagbantay sa gobyernong Kuwaiti, unsa man paglikli sa ato mga labor officers, sa ato mga embahada, dito sa tungatungang silakan, yun sana na pag wa pa ba na luuka, wa pa ba na gapusa, wa pa ba intaw na paantusa ang atong mga overseas Filipino workers nga nagsilbi ng mga domestic helpers diya sa Kuwait. Kinahanglan doon na yun, kausaban na himuon. Kining, prabaog hapo-hapon hinoon na ito, imbis mo padayag ta og indignation sa gobyernong Kuwaiti sa kapakyas pagparalipod sa mga Pilipinhon nga mapuslanon kayo sa Kuwait. Tus imagina kung mawa ning 155,000 ka mga Pilipinon, di lang ni mga domestic helpers, ha? Mga inhinyero, mga professionals, mo'y nagpadagan sa labing dagko, labing importante ng mga industriya sa Kuwait. O ngayon, ang gobyerno sa Kuwait, muhatag, magtagan, muatiman, labos tanan, manalipon sa mga overseas Filipino workers. Hindi pa natin sila ilawog sa tirong. Kung saan naman, ang liderato sa Department of Migrant Workers, reflective sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., mas ganahang mo deploy kaysa manalipod atong mga Pilipino. Mas ganahang mo ani abunda nga dollar remittances sa atong overseas Filipino workers sa way paghatag nilang igong suporta o proteksyon gikan sa panaog o lipon sa ubang kanasuran, labi na sa tunga-tungang sidlakan. Og niya na ang resulta sa mga duwa sa National Basketball Association karong adlawa, ang Philadelphia 76ers nilaog batok sa Denver Nuggets 126-119. Nagkaengkwentro ang duha ka higante si Joel Embiid sa Sixers og ang two-time NBA MVP na si Nikola Jokic ug daog si Embiid. Doon na siya ay 47 points, si Jokic doon na rin 24 points.
ug pildi ang Nuggets sa Sixers. Sa layduwa, ang Brooklyn Nets nidaog batok sa iyang silingan nga team sa New York, ang Knicks, 122-115 si Kyrie Irving o inangu sa kadaugan sa Nets uban ang iyang 32 points. Ang Houston Rockets nidaog batok sa Detroit Pistons, nagsangka ang duha ka iwit nga mga teams. Daog ang Rockets batok sa Pistons 117-114 akong gisusi si Jalen Green wa kadua kun siyang injury. Samtang ang Chicago Bulls nidaog batok sa Orlando Magic 128-109. Ang Los Angeles Clippers nidaog batok sa Atlanta Hawks 120-113. Makalilisang na sa porma nilang Kawhi Leonard o ni Paul George nang kumbinar sila og 55 points padaog sa Clippers si Leonard. Si Leonard dunay 32 points, si George dunay 23 points. Na building a Hawks gipanguluhan ni Trae Young dunay 31 points. Samtang ang Washington Wizards nidaog batok sa New Orleans Pelicans 113-103. Ang Minnesota Timberwolves nidaog batok sa Sacramento Kings ug gusto sa labing nalipay mao si Joaquin Vergara, ang final score 117-110. Ang Phoenix Suns nang kinalag overtime ang pagpildi sa San Antonio Spurs 128-118. Si Chris Paul nahibalik siyang karaang porma na nangu sa kadaugan pinangis siyang 31 points. Samtang ang Boston Celtics na kinala sa overtime pagpildi sa Los Angeles Lakers 125-121. Pero kontrobersyal ang kadaugan sa Celtics. Si LeBron James nasipiat siyang layup dayong tingog sa buzzer, pero ang replay nagpakita klaro siyang gifoul ni Jason Tatum. Wa tawgi sa mga referees. Si Jaylen Brown, mao'y top scorer sa ninaog ang Celtics, umanang niyang 37 points. Si Tatum, dunay 30 points. Si Malcolm Brogdon, dunay 26 points. Si LeBron James, dunay 41 points. Sa pagpangusa na piling ng Lakers, si Anthony Davis ni puno, 16 points. Si Patrick Beverly, dunay 15 points. Sa laydua, ang Utah Jazz, ninaog. Batok sa Dallas Mavericks, 108-100, si Jordan Clarkson itampo og 14 points sa kadaugan sa Jazz. Si Luka Doncic wa gihapon kadua tungod sa injury mao ila kapahuyang sa Mavs. Samtang ang Toronto Raptors nidaog batok sa Portland Trail Blazers 123-105. Atong final item karong hapuna bisang napildi ang Lakers dunay konsuelo si LeBron James ang iyang 41 points karong adlaw naka menos sa abaw ni Kareem Abdul-Jabbar sa scoring list sa NBA. 117 points na lang ang gikinahanglan ni LeBron James pero iya maabsan si Kareem Abdul-Jabbar. Padayon ni pamuntos ni LeBron nga tagkapin 40 puntos kada dua ang iyang mahimo, 2 kadua na lang ang gikinahanglan ni LeBron James. O kung tag 30 points ang iyang average, 4 kadua ang gikinahanglan ni LeBron James pero nga iya nang maabsan si Kareem Abdul-Jabbar, o pakahimo siya kasaysayan, is a brand new scoring, all-time scoring leader sa National Basketball Association. O dako kay ng kadungganan, pilihang nahimo ni Kareem Abdul-Jabbar kanang maong record, wapamataw si LeBron James. Wow kabuan sa wapamataw si LeBron, nahimo kining maong record ni Kareem Abdul-Jabbar, wak mapapas ni Karl Malone, wa mapapas ni Michael Jordan, wa mapapas ni anhing Kobe Bryant, pero sibling tunod si mana mapapas na ni LeBron James. Nagasalamat sa inyong padayon nga interes. Nagasalamat sa inyong ikamot pagsabot sa mga kahulugan sa labing mahinungdanon ng mga paghitabo sa atong palibot. Labaw sa tanan, nagasalamat sa pagahin o panahon, paggasto o kwarta, pagpalit o internet data, kumot o gali ang kwarta, ang pagturtol in atong bagong plataforma o ganong paglikli ni inikabos kung gili, takos, ang panahon sa Kilumkilom.